nga isu nga giyatagan og pagtagad. Mao na nagkaroon na ako na play. Hantod niabot akong pandungog nga naay nahitabo kagabi. Ganun. Ready na? Naay nahitabo kagabi. Sa porsyon na walay walay suga. Tanawan ninyo ning hitabuan sa kinsay na banggaan ni. Mayroon ka na banggaan ni katong engkanto o kang ligsan to mga tamban to kira. Eh maraman ang buon yun, kita nawa